Mayong punta guys, mao ni aguan. Ato ang butangan sa dinhi mag tree planting ag lungsod sa Matalom. Mao ni nga area o dinhi dapit. Sa guys ha. Ano ni guys? Dinhi guys. Dinhi mag tree planting aguan. Ini dapit ako. Ini manom ako. Okay guys, monitamnan dari dapit. Ini guys, mana ikan? Ini dapit. Maniag tinhimag tree planting. Okay.